kuan ka sila ro mo kuha gud. Mahal. Ano no? Mahal mo isda gud. Wala kanindot sa isda. Murag mo man gidrawing ni Melvin. Murag mo ni gidrawing ni Melvin. Butang na ko sa imong bag. Okay, sus pastilan malagpot. Wow. Bi, alibi, dagang kay isda, Bi. Gilawgan ni Papa. Wala tara. Be, atong kuhan be, pakon. Ang fish gipakaw kabsa. Wow! Kanay. Wala kanindot tan-awon eh. Mo na fish feeding. Wala, ilugan nila ba inig-itsa. Sige, isabod na lang ninyo ng kanon. Mag-video ko sa usa ka cellphone. Wala kanindot. Na ilang tapukan na inibitog itsa nimo tapukan. Ha? Usar mo sa siya ka klase nga isda no? Oh, mao ra gyud igsuuna nil, murag usa ra ginig amahan og anak. Lagi. Aw amahan og ginahan. Unsa usar ay papagmama niya? Asa yung mag-aigagaw? Ana sila parente ra. Odaro nay lahi oh. Nay sago. Hoy dagko na personal or unsa ba? Di sa gagmayr na siya may. Di mayra ni na. Sulay daw sibot binji usa ka buok lang tan-aw to sa kadaka. Tan-aw to sa kadaka ba sibot daw ko sa 1/4. Dagko na din ni. Mga anak mo nguban ako no. Ano ba? Magpad. Nay usa ka buko, nay usa na lahi oh. Nay dako. Ang utora hala ni dako. Du katuo dako kayo. Mulmul. Mulmul. Di dai dako. Mulmul lagi. Katong color orange ba? Sige, saburi pa buk. Na makalingaw ang isda. Kalayo na mo agaw. Ito aman la pedro turun daw. Naman ay zoom. Palayan. Ayo tong kog tanduga kay mait sa akong cellphone. Maapil pud og sabod. Dito tayo tanaw isda. Wala ila jung nasalo tanan ang kanon no nakaong ginila tanan no. Wala na gibutang sa plato pa eh. Dito sa O di wa gyud natugsaw sa ilahom nil. Oo, hala. Abtik ayo nakapunit sa kanon. Wa gyud nitugsaw sa yuta. Aw, naba na yuta? layos ka buko mo nay lamang. Hala kana moy dako kay lamia na sa buwan oy. Mulmul na. Lamia sa buwan ana oy. Aw oh. Oh, sige. Time sa kay naasay magpaload. Asa tong Gcash book? Gcash. Oh, magdungan na taron. Ang Gcash dali ludi sa Smirna. Nganong apil magluya di na mahalin nila. Pagi-usa oh. Ay naidako na hinalahi oh. Kining kuan kana. Hala kana murag tilapia. Luta na sa umon eh. Muduol ka din ba managan mo ko na. Mao lagi po. Magtuo sila dere lang inahan. Magtuo sila nay Serena pa. Na. La. Oh, sa budi kay mudagan na sa diha. Ako lang ni iabot og kuan. Sa baya Pila ka minute? 5 lang. 46 minutes. Sige, sa buri buk, daghanan po. Ang kaos sa tisabod. Breastfeeding mo na. Breastfeeding. Wari daw kuan San Miguel Beer. Breastfeeding guys. Ako na inom. Ayan mga breastfeeding. Dagan kay isda bi. Feeding.
to manuling. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Maka-refresh, maka-kuan ang kuan, mga isda. Ay, di, uy, manipa na, ay. Manipa ng isda. Di man mapus, Mirna. Thank you so much. Thank you for watching. Salamat sa pag-thumbs up. Na nabuang naghang akong cellphone.